Human ang pipila ka coordination meeting ug pipila ka bulan nga pagpangandam na pahigayon na sa Davao City Local Government Unit pinaagi sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang labing unang river-wide flood drill sa syudad niadtong Sabado, Hulyo 29. Sa tumo nga muligon pa ang koordinasyon ug resilience sa mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, ingon man masukod ang mga plano ug pamaagi nga epektibong magamit atol sa tinuod nga emergency. Ang disaster simulation gibase sa senaryo nga langkuban sa weather disturbance kung pagdaot sa panahon nga hatod sa southwest monsoon o localized thunderstorms nga miresulta sa baha nga nakaapekto sa Matina ug Talumo River. Matina Playa, Matina Crossing, Matina Pangi ug Talumo proper ang giila nga apektadong mga barangay. Nagpasalamat ang CDRRMO sa mga miyembro sa CDRRMC, PNP DCPO, Philippine Coast Guard, Davao Station, BFP 11, Davao City Fire District, Task Force Davao, Philippine Red Cross Davao, Davao Light and Power Company, Water District ug sa mga taga-barangay Disaster Risk Reduction and Management Council alang sa pagsuporta ug pagsalmot atol sa drill. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.